finitely slay ang performance ni Michelle Dee sa 72nd Miss Universe pageant with her charisma representing Filipinas. Lakip siya sa top 10. Oozing with confidence siya in her evening gown nga black couture, serving an ode to Apo Whang-Od. Duha ka award ang iyang nakuha, ang Spirit of Carnival Award ug usa siya sa mga gold winners sa Voice for Change category alang siyang advocacy. Sa katapusan, si Shanice Palacios ang mihimo og her story sa Nicaragua isip labing unang Miss Universe sa ilang nasod. All out ang pagsuporta kang Michelle Dee sa iyang mga fans nga anaa sa El Salvador. Number 1 supporter siyempre ang iyang mama nga si Miss International 1979 Melanie Marquez. For everyone who voted for my daughter, who believes in her, thank you so much for your support. Proud usab ang iyang BFF nga sila Rian Ramos ug Max Collins. I love the direction that you took with your whole journey, and we can't be more proud. You made us so proud, and for us, you are our Miss Universe 2023. Kauban si Rod Prado, Mark Regiabelia. GMA Regional TV Live.